na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Maudi ay, nga sahi kayo nga mutunob ko sa dagat. Ingon sa dunay mo biran ako. Bisan sa limaw nga dapit. Maudi ay, habi kog ako ang nagkasa sa taga-dagat. Ug ang kinabuhi sa kong bana mo'y nagsilbing bayad niini. Ako di ay ang ilang tuyo. Ako gidi ay. Ako gidi ay. Day. Nahimong hakog ang akong amahan sa mga pahandi. Wa siya maguna-una sa akong kaugmaon ng tirang. Naguna-una lang siya nga mabuhong sa kalibutan ng bahandi. Nang, kung makuha ko ni Aqualuz, ang akong anak si Francil, magunsa naman lang. Kung doon ay paagi nga mabayaran ko ang utang sa akong amahan, buhaton ko ka na. Apan unsaon man, unsaon. Day, uwa masyag ko nahibaw, anak day Laura, oy. Maobitaw na gipangitaan og paagi ni Mama Mansya mo og ni Papa mo, Andres. Maayo biyat to silang, maayong tao biyat to imong mga ginikanan, day. Doon na bagoy maayong tao ng tirang, kung ang ilang anak, ibahilo lang sa mga bulawan, ibahilo lang sa mga butang nga makatagbaw nila din sa kalibutan. Day Laura, Nang tirang. kuan baya, day. Sawa pa siya mamatay. Nakita baya namo ni Wasay nga nagpaso lang imong amahan, day. Kung nagbasol man siya, uwahin na ang tanan ng tirang. Uwahin na. Na sila, nanang mga uking gagmay. Dito sila lusot sa Inodoro. Mayo kay ni ano mo. Paminaw mo. Kay doon na nasab ko isugo ninyo. Akong ginsakpan mga ukoy. Gagmay kay mga ukuya, uy. Muna itinuod nga mga ukoy. Murag mga bata tanawon. Pero kusgan kay na mga kanana. Pero kusgan pa ta kay mga tagko pamanta nila. Labaw na kaharing Aqualuz. Naiikog ni mo. Sipag kay maigutan na. Mayo kay ni bao katiking. Pero hilom na diyan. Hilom sa kapag dagkag tabi. Duta tingog eh. Paminaw ni mga ukoy sa akong instruksyon. Huh? Paminaw mo. Paminaw mo og tarunga gininyo sa pagbuhat. Ah! Kakiut, oy! Kakiut sa akong gagmay. Unsa inyo sulti? Ninuno! Ninuno tayo sila isulti, oh! Nga importante kayo lang isulti. Unsa? Unsa? Kakiut, oy! Way sinina, dili parehas na to. Kitang, mga... Kita, oh! Oy, Tinabiyog kayo! tiking. Paminaw sab tiking. Kay apil kanining akong mga plano karon. Duta tingog, oy! Tuntukan ako. Litob! Uy! Minaw! Oh, minaw ko! Zaman! Minaw ko! Zaman! Minaw ha? Ingon ni ini ang inyong buhaton. Ma'am, kiningon sa may imong toyo nako nga imo man kong gidaden sa dapit nga way tao. Way tao kayong mulabay din Natuyo ka na sa mga dagkong bato. Doon ako ipangutanan ni Monoberto. Og kinahanglan nga dili ka mamakak nako. Unsa ma'am dayan? Oh, wa pa gani ko kasugod sa akong pangutanan nang luspat ka na. Mura kag nahibaw na kung unsay akong ipangutanan nimo. Ay, kuan kining ma'am, los parong di kong daan. Ay, kuan ma'am, oy, kay kining, unsam na imo ipangutana. Ay, sige, pangutana lang ma'am dayan. Unsa man ha? Sa dihang wa ko dinhi sa isla. Unsay gibuhat ni Jeff.
Ay, di nila palibot, ma'am. Aw, usahay, mamasol mang duha. Magpakuyog man siya dito sa dungguanan sa atong mga pambot. Og unsa pa? Aga, maura na, ma'am. Ayaw pa maka. Na makaka. Doon na pa kay wa gisulti diri nako. Diin mo si Jeff. Samtang natuog si Jeff, may giyaw-yaw siya. Og sa iyang pagmata, naligas ang iyang bapak. Ang babae sa Pikas Isla. Gusto kini niyang adtoon. Dito mo sa Pikas Isla? Ma'am Dayan, kaneng... Pabangga ko! Dito ba ka mo sa Pikas Isla? Dalan doon ako'y bakita na. Bisan mga picture na ko. Sa unang panahon. Ingon sa nagduda ko sa kong pagkatao. Huwag ka na ako gibati. O kayo ko ginin Ruel. Basin doon ako'y makuha ang mga butang na hinumdum ko. Uy. Tagak man ang... Sabi. Puntil maning itong na. Sa kisuli ni. Talangan ko karbi. Kung si Sul. Oh. Mga perlas o mga bulawan. Kitagkan ini. Ma'am Dayan, papasaluhain taon ko. Waman ko masugot, ma'am. Nagtuman man si Sir Jeff. Usapa-sab. Saya sa dihanaptan may bagyo. Namidpid mis paghagi sa isla. Dito yun may giyato dito sa Pikas Isla. Diin, nakita ni si Jeff ang usa ka maanyag nga babae. Wa ka gid magmatno. Imo gid ay kong gisupak. Ma'am in taon, wa jud taon ko kabalibat sa mong bana, Ma'am Dayan. Ma'am, sigaw sa imong mga mata, oy. Nagpangumo ka sa imong mga kamot. Ano ka, Ma'am Dayan? Ingon anak akong maasuko. Pahawa dayon sa akong atubangan. Ah, Pahawa! ah, Kung di ka gustong madisgrasya, pahawa na dayon sa akong atubangan. Ma'am. Maayo gani kinapugnan ko pa ang ako mga kamot. Kay kung wa pa, napatay ko na unta ikaw birtuha ka. Pero sa pagkakaroon nga nahigugma ko ni James, way kasing-kasing nga may biktima sa akong pagkakasal. Di ko gustong manimaho ang akong gininawa sa kalas mo sa dugo. Unsay nahitabo? Nganong nagtapok mo? Oh, God! Ang mga stocks nga mga bildo nga bag-o pa lang niabot gikan sa gawas sa nasod. Nangabuak! Yurot yun sa magbuak, ma'am. Uy, Kinsa naghimo nini? nawag yun, hibaw, ma'am. Ito sa napikas si partner, ma'am. Ang tanang mga wire, yurot o kawan. Unsa? Ngano man? Ang CCTV! Ipatanaw ang CCTV! Hain ang guard na naka-duty gabi eh! Hain na! Ma'am Laura, patay lang gwardya. O itanaw na ang CCTV. O may nakuha nga video, eh. Unsa? Tuwa na ang mga pulis. Way nakuhang ebidensya. Hoy! Kuyawa di ako lusa! Gamir ka na kitom! Gasido kitom! Gwapuha! Upaw lang! Wapuha! Maayo ang inyong pagkahimo sa akong gipabuhat ninyo, Tiking. Ha? Unsa man ngano imo gipabuhat o gipabuak ang bildo dito? Ha? Ang tanang mga electrical wires imong gipakuha, gipalabay dito sa ilang sagat. Magtaon kay poste dito sa ilang sagat, ha? Ha? Tiking, sinugdanan pa lang kini sa lain kong plano.
Duta tigo ka. Siyaro, og dili mo surrender na ko si Laura. Duta tigo ko eh. Tingali, ug madam lagya. Duta. Wato na niya nga akong gitanian. Wabuha niya ko sa upaw! Haring ko yung upaw! Wabuha upaw eh! Ika na. Ay, sige nga, nagkukupaw. Kay matugkan niya ni buhok, matinga ka. Duta? Hilom na tiking tingalig. Si Laura, ano na siya sa kawas? Ako sugaton. Ayaw! Ayaw haring ako los! Ngano Ang tiking? imong duha ka ikog ni si Will nasad! Unsa? Ayaw pagbinuang ang diya tiking ha? Ayaw pagbinuang ang diya tingalig. Maigo ka sa kong Hige, huwag ko magbinuang! Hige, lakaw dito! Lakaw dito ni Laura! Ipakita ng imong duha ka buo! Tanawa, aron mo to ka! Tanawa! Nang ikog ni mo duha ka buo! Pakita ka to! Oh, awa! Duta ikog ah! Atuod. Ni si Will to ang duha ka tumoy sa akong ikog. Mikitiw pa! Ayaw, tanawa. Iduot tayo sa matang wapa kakita na to si Laura. Sige na, iduot. Patay! Si Laura, nitanaw na to. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!